Sa silingang lalawigan sa Bohol, subay sa pagtimaan sa Semana Santa, daghan una ang milikay sa pagkaon og karne isip ilang sakripisyo nining adlaw sa pagbalaan. Bisan pa nga wala pa umintuhi ang presyo sa isda nga sa mga merkado publiko sa Bohol apan gipaabot nga mosaka ang presyo sa isda sugod ug mga adlaw Miyerkules Santo ug kaha sa Huwebes Santo. Sa Dao Public Market sa Tagbliaran City nagpabilin pa ang presyo sa mga isda apan pipila na ka mga vendors. Inoon, pipila na lang namalit nini ang isdang barilis or yellowfin tuna at tunay 300 ngadto 350 pesos kada kilo. Tag 200 usab matag kilo ang bangos. Ang pasayan 350 pesos ngadto na 480 pesos matag kilo. Tungod kay hapit na ang takdol ang buwan, nadungan Semana Santa menos ra ang makuhang mga isda. Matod sa mga fish vendors nga mosaka ang presyo sa isda kon mosaka ang presyo sa isda sa ilang gipalitan niini. Nagpabilin paghapon sa nadang presyo ang gipamaligyang mga utanon.